1, 2, 3, go! Hala, tablag dugay. Yes. Rablang mo gawa, susunod. Hi everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. Ruby Simagala, at your service! Mga ka-Ruby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! One, two, three, go! Hala, tablag dugay. Yes. Rablang mo gawa, susunod. Tara kay gaway. Arang magawa ni Suran jud. Lingkod daan ikaw Ginoo. Uy, tamagon man ni nako. Gaway lang. Tamagon man ni nako na kamang magawa na. Patulin. Balik ka ba? Ikaw lang pinay. Arang bijaan lang uyan dahil budang arang nabawa. Uy, pagsikat dahon, murang dakin asong pero ako nagdadaglawan niya. Nakaambot. Balik mo na kita ha. Sila rin uno. Awa. Balik sila, balik. Awa, be. Fly high. Murang, pwede na. Dahil naglukso na ako. Diri ang labaw. Diri ang labaw. Sura sa nisakaan ko. Robigos mga bata guys. Pagsikat na ho, dangog ho ka langon. Guys, ako! Guys, kuma! Adili ko! Bati ko na dyan, dapita dong, diri lang. Ilang daong diya. Dahil hindi ah. Magnaw na may diato. Tumno kayo si Jiri guys kay. Unsa ni ma? Cold Dagnap spring sa Pilar. Unya, mag-shampoo na ta sa itong buhok. Kaya mo sa kadulong. After shampoo, don't forget to use conditioner so that your hair will not be frizzy or dry. Hindi na kayo hulong tapos mabalik or di surog yun. Na, hulong na ito, balik ka na. Dili ba? Kung dili na ito ka break, di na ka yung kanto. Dili na, ay di na, basta mo. Guman mo ito. Balik ka dire. Ana, dire. Dali na, Dugan? Lasod mong good. Dugan ka di mo ate Asel? Oh, dugan. Karo na. Karo armor ga dugan. Nak, lang na mentil, kapay mentil kana. Abang-abang na diya. Bukat mo kayo pa kana. Ang
hinay ha. Hinay lang ihambak. Na. Wala. Wala mo gana. Ha? Dili ang gamot, dili na naon mo ana. Apa dong? Ano binabiling daw niya? Wala nang may utaw. Manyapo ko ma. Balik sa kuligo. Para muluto ka. Manyapo ako. Mutas sa pansabon. Ikaw daw pa. Hoy, mukul kang galing kandala ha. Hoy. Kaya naman eh. Binibira na. Dalawang ganang lasa. Nauna ko. Ako mo lagi kan hilihok ba? Ano ba sa kalangoy dia kaya mo bom na. Oh, paana sa ko. Ilis na ko. Hindi, ilis na to hindi ka. Uli na ka. Ah, dili ba mo? Una ba sila mo ihatod pa? Oh, kuya. Ay, una nila ihatod. Oh. Dito sa ligo. Sila, una sila din. Kwaon ka dito. Kanina. Una sila hatod. Kita ko lang sa. Sila may iwan na. Hi, tita. Ano sila kay ba mo lang? Ah, yung mga anak. Apila kita. Oo. Kamu si Ira. Mo orange siya na ko tulang. Lagi Nagigikan ka na. Kedap na na kung ibo ko kadili. Balik buta ko. Birthday nga siguro to. Bulong sa batindi. Butang ko everyday. Kaya batin ka din naman ang buwan. Di, kadung na ba? Gusto pila. Dapat sa Ini asin ang shower, oh. Tayo. Hindi ka ano ito magdalo na? Ba't pa tayo babawa ka dito? Ako lang. Ay, magdili ka man. Bawa na gamit kita. Axel, dali na. Axel! Juna! Ay, ako ditong gitot kasi ay basta. Abot ka dabe. Mamauli mo. Sila, open, mga tunutan. Ah, gato sa kwan. Balik. Okay. Ang sarda, ang kasul sila. Sila. Nagkuhan ko, nagla. Laming. Ay, di ay. Aguban. Or ang tanong ba? Ay, pero wala na wala. Nangambak na. Ay, gano'n. Di mo ko mo. Apart of. Ano di ay? Masap ko. Pwede na kung di na. Masap ko. Magaling sabon ni Lola, no? Dahil conditioner mga gao.
Sige, baka maligo. Ay, dali na lang naman. Pita, ganahan tayo. Kuha na po tag-vlog yun. Nagkuhan man ka nang mubalik ko danhi. Kuhan. Lunes mo ulit ko ka. Mag-practice ka sayaw. Sayaw sa akong, di ko sa akong friend. Yung mubalik ko. Ato na kasi inyo ha. Ang balik ka. Mubalik ko. Ang spirit. Tawagin ako. Patuwa ka bata ka sabah. Or mag-motor din na. Textil na may kwan dito. Ay, Dubai. Ay, mga pila pa ka days. Ate na ate. Motor ko, asa na magamit ko? Dili na lang. Magsulod na ko. dali na ba na yung kwan dito? Madali ka, Gigo. Ito sa anin to, mga pagko. Ito ta. Ay, ka na dito. Pinagkitan. Basta. Ay, sarang na akong sinilo. Ito. Hi guys, waswas time na daw ni. Dali niya kay kita mahal. Dili magdango ka to sa. Ay, ayo, ano to po to? Mugling kayo na yung galikuran. Ato pa to. Ha? Mag-video kayo mga adto, no? Ay kay nasudlag ba? Mag-video kayo mga adto, Lebo. Ha? Mag-video kayo mo. Kung lagi ang bumlino sa magtabi ko kapandar lagi. Ate Mimi, dahil sa kumao. Kumao, Ate Mimi. Suway niya. Komandar ba ko pa kato tang tangi to sa. Ato mo, hey, dali ko na. Mga limit eh. Ato ka? Ato ka. Ato rin ba? Dito tayo dati. Dito dito. Ako na to, kamakaipan. Wala ka nalibot eh. Dali na ba? Dali na ba? Ano ka dali ko? Dali ko. Dali na ba? Dali na ba? Pagdali na, Jay. Ma? Pagdali na. Pagnaw na rin. Pagdali na dia. Pagdali na lawas. Ay, patulan ng badak ng biday ko. Patulan na namin niya. Hindi na patulan ng namin. Done. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching. Bye bye.